alang sa news headlines. Bigay-bigas program padayong gipatuman sa Miss Or. Umasa balay program gitudlo sa mga kapulisan. Programa sa mga kabatan-unan gipahingusgan. Social Welfare Office sa Kapitolyo padayong nagserbisyo. Maayong pagbangon Misamis Oriental nga gilangkuban sa 23 ka lungsod, 2 ka dakbayan ug 400 ka barangay. Sa mosunod nga mga gutlo, sugod ning alas 10 sa kabuntagon, atong ihatod kaninyo ang mga balita ug kasikas sa probinsya. Ako ang inyong magkauban sa kahanginan, Jane Salimbaw, ug kini ang Miss Or News. Padayon ang pagpatuman sa programang Bigay-Bigas para sa Masa ngadto sa mga kabaranggayan sa probinsya, isip kabahin sa paningkamot sa panggamhanang probinsyal nga makatabang sa mga pamilyang nanginahanglan. Ang tibok istorya ihatod ni Regiana Mormaygay. Padayong miarangkada ang programang Bigay-Bigas para sa Masa sa tiunay nga paghingusog ni Governor Juliet T. Oy uban ang kolaborasyon tali mga LGU aron mapaabot ang tiunay nga kaayuhan alang sa tibuok probinsya. Kini alayon sa 2026 Local Government Support Fund financial assistance to local government units gikan sa nasyonal nga programa kung asa madasigong giimplementar dinhi sa Miss Or. Sa maong inisyatiba ubay-ubay nang natabangang mga individual ug pamilya nga gilangkuban sa vulnerable sectors sama sa senior citizens, PWDs, solo parents, farmers and fisher folks, public transport workers ug kadtong walay permanenteng trabaho. Sa iyang paglingkod sa usa ka sa Misamis Oriental, dako kayong kausaban ug maayo yang pagbuhat ug yayo niya pagdalo kan ang Misamis Oriental. Lusa daghan kayong salamat sa bigay nga bugas pang masa o sa tanan nila daghan kayong salamat. Karon sa pagkakaroon sir lisod gyud ang panahon kay crisis man jud. Nagpasalamat pag mi nga naapoy kuan dako gid po kanyang katabang nga panghatag nga bugas sa amoa. Tinguha ni Governor Uy nga masulbad ang kakulangon sa pagkaon sa matag pamilya. Hinungdan nga walay hunong ang pagpahigayon sa nasangpit nga programa ug pagsiguro nga malukop gayud ang tibuok lalawigan nga madal-an niini. Gikan sa pagsugod kon paglusad sa bigay-bigas para sa masa niadtong bulan sa Mayo 2026. Hangtod ning kasamtangan mokabat na sa kapin 120,000 ka household beneficiaries ang natabangan. Alang sa mosunod adlaw hangtod sunod bulan sa Hulyo 2026, laing 3 ka hugna ang matigayon aron matibawas kini ug matunol ang susamang tabang ngadto sa dugang dulan 50,000 ka mga benepisyaryo. Kahinumduma nga sukad gilusad kini nga programa walay pili gayod nga gialagaran ang tanan ug gihatagan prioridad kadtong labing nanginahanglan pinaagi sa rice assistance isip replika sa kinasingkasing nga pag-alagad ni Governor Uy. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Regiana Mormaygay, Miss Or News. Daghang salamat, Reg. Aron mapaligo ng food security ug mapalapad ang kahibalo sa sustainable food production, gipaila sa panggamhanang probinsyal ang umasa balay ngadto sa revitalized police sa barangay unit sa Villanueva. Alang sa kompletong istorya, ania si Nephilim Diaz. Gitudlo sa Provincial Agriculture Office kon Pagro ang programang USP kon umasa balay sa revitalized police sa barangay unit sa Villanueva. Gipresentar ni Pagro Consultant Perfecto Jojo Rom Jr. sa kapulisan ang pagpananom sa luna sa ilang panimalay ug sa komunidad gamit ang teknolohiyang container gardening, vertical planting ug composting and integrated pest management. Dako kay nag-ikatabang bahin sa tagsa-tagsa na mo nga mga panimalay ilabi ning pag-create og organic dili lang kay di ay nga manginahanglan tag dako kayo nga luna aron kita maka farming ta, makatanom-tanom ta kun dili nara day sa ato ang panimalay, nara day mga solusyon. Gidugang ni Police Corporal Tuling nga mapaabot usab kini nila sa mga komunidad nga ilang mahimong assignment.
Samtang gitumbok ni Perfecto Jojo Rum Jr. sa iyang lecture sa kapulisan nga kung ang tao dili gutom, magubos ang kriminalidad. Gipahigayon ang lecture sa Misamis Oriental Provincial Police Office sa lungsod sa Villanueva ug aduna pay mosunod nga mga module o lecture para niini. Ang USP usa sa mga programa ni Governor Juliet Uy nga naghatag og kasulbaran sa kakulangon sa pagkaon sa mga tagsa-tagsa nga pamilya sa Misamis Oriental. Kanunay usab ang pag-implementar ni Governor Uy sa mga programa sa mga kalungsuran ug ubang komunidad aron masiguro nga dili na makabati og kagutom ang katawhan. Salamat gigaya ni Gob kay dako kay nagkatabang sa amoa. Isip sa amo ang tagsa-tagsa nga panimalay sa amo ang mga kauban sa kapulisan nga kami bisan wala mi dako nga farm makahimo day kami makatukod day mi og farm pinagi lang sa amo ang gamay nga area og sa usbon ko sa amo ang matag barangay among paningkamutan nga kani nga programa ma-share na mo sa matag isa-isa sa ilaha aron nga mapalambo o makaambit sila niani nga mga kahibalo. Usa lamang ang USB sa mga pang-agrikulturang programa ni Governor Juliet Uy nga nagatutok sa pagpalambo ni ini nga sektor sa lalawigan aron mas mahimong progresibo pa ang katawhan ni ini. Kinisubay sa iyang pagpatuman sa bangon strategic agenda. Magpadayon pa ang pagpaabot sa paggrow sa programa USB aron makabot sa probinsya ang food security sa katawhan. Alang sa tinuray nga kabag-uhan, ako si Nephilim Diaz, Miss Or News. Daghang salamat, Nef. Sa atong pagbalik atong tan-awon ang mga kalihukan nga gihimo sa usa ka departamento dinhi sa Kapitolyo Probinsyal nga nagtutok sa sektor sa kabatan-unan sa probinsya. Maminaw una kita ni ining weekly accomplishment report ni Governor Juliet Uy gikan sa Hunyo 8 hangtod 12 ning tuiga. Bisan pa man nga adunay presensya sa mga kakulian sa panahon, walay undang si Governor Juliet Uy sa pagsiguro nga mahatod ang serbisyo sa kagamhanang probinsyal ngadto sa katawhan. Pamaagi kini niya nga mabati sa katawhan ang iyang gugma ug tinuray nga panggobyerno kanila. Adlong Lunes, ipaabot ni Governor Uy ang iyang suporta sa Hitago. Diin gipresentar ni Mayor April W. ang State of the Municipality Address sa iyang mga planong pangkalambuan sa ilang lungsod. Usa na niini ang pagsiguro nga adunay insaktong panubig sa maong lugar padulong sa lungsod sa Lagintingan. Opisyal nga gilusad sa paggrow uban ang LGU Hingoog City ang Rice Processing System kon RPS2 sa Barangay Agayayan, Hingoog City. Nahimo kining posible tungod sa walay puas nga pakigtimbayayong sa kagamhanang probinsyal sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization kon PhilMec, First Community Cooperative kon FICO ug Department of Agriculture. Tuyog niini nakadawat usab ang kagamhanang probinsyal og duha ka unit nga mechanical rice thresher nga mokandidat sa 600,000 pesos. Sa pagkakaron, aduna na duha ka RPS2 ang Misamis Oriental, diin nahimutang sa lungsod sa Balingasag ang unang pasilidad niini. Kini nga mga pasilidad magsiguro nga paspas ang produksyon sa bugas ug makahatag dugang panginabuhian ug food security sa katawhan. Usa sa mga direksyon ni Governor Juliet Uy sa sektor sa agrikultura sa lalawigan. Adlong Martes, giapod-apod sa Provincial Agriculture Office ang Benteng Bigas Program ngadto sa mga kabarangayan sa lalawigan. Kini subay sa direktiba ni Governor Juliet Uy na masigurong maapod ang mga pamilyang nanginahanglan niini. Nakiktimbayayo ngay ang Pagro Agricultural Training Institute kon ATI ug LGU Alubihit alang sa paglusad sa season-long Farmer Field School on Vegetable Production alang sa mga batan-ong mag-uuma sa lungsod sa Alubihit. Gipagamit sa Pagro ang usa ka unit ka rotary tiller aron magamit sa training sa mga young farmers. Usa kini sa mga lakang sa gobyerno nga maengganyo ang kabatan-unan sa pagtuon sa kalibutan sa agrikultura. Kini ang usa sa mga suliran sa lalawigan ug sa tibok nasod nga nagkatigulang na ang mga mag-uuma. Pinaagi niini masiguro ni Governor Juliet Uy nga magpadayon ug mas mapalamo pa ang sektor sa agrikultura.
Adlong Miyerkules, gitigom sa Provincial Cooperative Office ang mga miyembro sa Provincial Cooperative Development Council Misamis Oriental aron pagahisgutan ang paghingusog sa mga kooperatiba sa lalawigan. Kini pinaagi sa pagpili sa bagong officers para sa tuig 2026 hangtod 2028 sa PCDC Bisor. May kortesiya sa buhatan ni Governor Uy ang bagong commander sa Philippine Army 4th Infantry Division nga si Major General Marion T. Angkaw aron pagahisgutan ang paghatag kaayuhan sa mga former rebels. Usa sa gipaabot ni Governor Uy kanila ang implementasyon sa uma sa balay aron aduna sila'y kaugalingong supply sa pagkaon ug makahatag og dugang panginabuhian. Mibisita usab kang Governor Uy ang mga kadagkuan sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA Central Office ug sa rehiyon aron sutaon ang pag-improve sa OWA Misamis Oriental Provincial Hospital Alubihin. Usa sa naisgutan nila ni Governor Uy ug OWA Deputy Administrator Ryan Vincent Uy ang pagbutang og parmasiya ug ang paghimog level 2 sa ospital. Adlong Webes, ipaabot ni Governor Juliet Uy ang bigay-bigas para sa masa sa mga kabarangayan sa Hingoob. Nakabenepisyo ang Barangay Kalipan, Kamanikan, Sangalan, Talisay ug San Juan sa maong programa nga gipasiugda sa gobernadora uban ang Provincial Agriculture Office. Magpadayon usab ang pagpangapod-apod sa maong mga lugara sa mga mosunod nga adlaw. Sa kinatibuk-an, mukabat sa dulan 140,000 ang mga household nga nakabenepisyo sa bigay-bigas. Usa kini sa mga saad ni Governor Uy nga masiguro ang food security sa matag pamilya sa Misamis Oriental. Adlawng Biyernes, gihatagang hibug-aton ni Governor Uy ang pagselebrar sa 128th Independence Day isip paghandom sa mga sakripisyo sa atong mga bayani nga naghatag sa atong nasod ug kagawasan sa mga tagasakop. Ubay-ubay pa ang mga kalihukan ug programang giandam ni Governor Juliet Uy nga mahatag sa katawhan. Mga lakang nga makapakabot sa tinguha niya nga mapalambo pa ang ekonomikanhong kalihukan sa lalawigan aron mapalambo ang kinabuhi sa katawhan ug mabati nila ang pagbangon sa Misamis Oriental. Usa sa prioridad sa administrasyon ni Governor Uy ang pagpalambo sa sektor sa kabatanunan nga giilang sumusunod nga mga leaders sa nasod. Si Alan Milahinaw may kompletong detalye sa report. Nagpadayon ang Provincial Youth Development Office sa pagpatuman sa nagkadayang mga programa o kalihukan nga nagtumong sa pagpalambo sa kapasidad, liderato o partisipasyon sa kabatanunan sa lalawigan. Lakip sa mga programa sa buhatan ang bloodletting activity, diin nagkahiusa ang mga kabatanunan, SK officials o mga volunteers sa paghatag og dugo aron makatabang sa mga nanginahanglan niini. Gipahigayon usab sa PYDO ang kabataang bangon miss or workshop, usa ka capacity building activity nga nagtutok sa pagpalambo sa kaybalo ug kahanas sa mga kabatanunang leader sa larangan sa good governance, community development ug youth participation. Usa-usab sa mga inisyatiba sa opisina ang Spark program nga naghatag og oportunidad sa mga kabatanunan nga mapalambo ang ilang personal o professional nga kahanas pinaagi sa mga seminars, workshops o learning session. Ginuso usab sa PYDO ang programa nga Bangon Kabatanunang Misa-Misnon nga nagtigom sa mga kabatanunan gikan sa nagkalain-laing lungsod ug syudad sa lalawigan aron magtinabangay sa paghisgot sa mga isyu nga nakaapekto kanila ug sa pagpangita og mga solusyon pinaagi sa kolektibong aksyon ug liderato ug uban pa. Ang among mandato gyud is focused on sangguniang kabataang officials, no, ang ilahang capability building and all stuff na related sa ilaha aron mamahimo sila nga mga mamaayong lideres, no, para magayran sila sa ilang pagbenepisyo diha sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga jurisdiction. Aron maila og mapasidunggan ang mga maayong paningkamot sa mga organisasyon ug leader sa kabatanunan, gipahigayon usab ang awarding of top performing SK Federation, Youth Development Offices ug SK Councils. Gipasidunggan niini ang mga individual o grupo nga nagpakita sa talagsaong serbisyo, epektibong implementasyon sa mga programa ug lig-on nga paningkamot sa pagpalambo sa kahimtang sa kabatanunan sa ilang mga lokalidad. Ang mga programa sa PYDO na himong posible pinaagi sa padayon nga suporta sa inahan sa lalawigan. Gov, syempre dako kayo among pasalamat Gov, no, for all your efforts, no, nga makabangon ng Misamis Oriental, for all the wonderful things that you have done para nga ato ang lalawigan sa Misamis Oriental makakita og brighter future. And I know that
you have always included the youth sector, no, in your vision, and we thank you for that. We thank you for all the support that you have given us, and to all the youth-related activities, programs, and projects. And hopefully, Gov, nga dili ka kapuyon sa paghatag sa imong suporta para sa Provincial Youth Development Office o para sa tanan pa nga mga kalihukan para sa kalambuan sa atong mga kabatanunan. Nagpadayon ang buhatan sa pagtuman sa ilang mandato nga mapalambo ang kapasidad sa kabatanunan o mapalig-on ang ilang papel isip aktibong katuwang sa kalambuan sa Misamis Oriental. Ang PYDO padayon nga naningkamot sa paghatag og mas daghang oportunidad alang sa kabatanunan aron mahimong responsable, produktibo ug epektibong mga leader sa umalabot. Update gikan sa Provincial Youth Development Office. Ako sa Ellen Melahinaw, Miss Or News. Og karon atong ilhon ang usa ka batan-ong atleta nga pinaagi sa iyang dedikasyon, paningkamot ug determinasyon, nagmadaugon og dala ug dungog sa atong probinsya. Atong saksihan ang iyang journey sa Miss or Spotlight. Atong mahinabi karon si Kirk Zamayla, usa ka garbo sa probinsya sa Misamis Oriental nga taga Villanueva. Gibantog siya sa sports nga karate, diin iya nang nadala ang pangalan sa Misamis Oriental ug sa tibuok Pilipinas ngadto sa nasod sa Italy. Atong sari ang iyang storya niining Spotlight segment. Kurt, kanusa ka nagsugod sa imong profession sa karate? Nagsugod ko profession sa karate is back when I was 7 years old. Grade 2 ko that time, no? Pero that time is dili pa siya intact kid nga mo yung gusto. Kumbaga, training lang, abanuban. Nagsugod ko nga, nag-build ako ang mo gini para sa ko is when I was 13 years old nung pagdaog na ako sa Nationals Gold. Pero nakayon ko nga, kailangan ako ni person, nag-do something sa karate. Number one, naghatag sa inspiration nga nung karate is akong brother na wala na din na si Hans. Siya yung number one ang nag-enroll sa karate. So ako nag-abanuban ako sa iya ha. Ang pag nga siya, niabot ang time nagundang siya kay Kapoy tapos ako na hanggang continue. So hangtod karon siya yung ako inspiration number one. Itungod sa iya, basta ako nakasugod og karate. And aside po dahil na akong family po nga always support sa ko, mga teammates, friends, daily routine sa training. So this sa Manila is if night class and training. So kung matamig 6 a.m. to breakfast tapos morning training. Mostly ang morning training is lifting, dahil sa mga buhat mi, and then cardio, run or stairs. Tapos between nga sa time 6 to 12 p.m. is if na school, after sa training diretso sa school, tapos balik na sa dorm or sa ultra kasi miga kapoy ang mga athletes to lunch. Tapos after good sa lunch, ang branding is rest. Kaya po may training pagkahapon, which is karate na gid siya, sparring or skills. Pressure, dili mo na siya mawala, na always, no? Ang pressure. So labi rin ako ginandal ang pressure is always prepare layo pa lang, kumbaga sa daily routine pa lang sa imong always nga ginabuhat, always good nga akong akong kagalingon nga discipline good, pagkaon sa tulog. Dito gabuild akong confidence nga medyo ma-conquer na ako ang pressure, no, which is hindi mo siya totally mawala good, pero at least for me ma-minimize na ako ang pressure. So yeah, yung sa uban, di ba, pressure is a privilege. Back to 2023, every year na nationals. So na qualifying para mag-training ayo para tula sa nationals kung ma-select ko, di ba, hopefully. So patong nga time is naglarga ko sa gawa sa Italy, tapos nagdula ko sa nationals. Sadly, wala ko nakuha. Then here comes 2024. Sa last na gidi siya para mag-hunt nga makasulod sa national team. So thank God naman nakasulod sa Philippine national team. So and then dagdaog pod sa gawas. And nakuha, busa nga nakasad po sa national team karon. Tumasa ko. Buot ni mo ipaabot ni mensahe pag-inspire ang uban tao or atleta sama sa imo. Don't rush. Mo ginasa ko number one.
Kung mo ako maging na experiences. Tapos sobra ka gadali bitaw ng gusto, dito mo success, dito mo makita ang result, which is dili siya. I know there's a right time nga kita na pod na paboran, di ba? Always continue lang to dream. I know if you sacrifice good kablo kasi pagaling nga kasi sakripisyo ka, gagagag oras sa imong butang nga imong gina-focus. I know naging magbunga na. Kurt, unsay pinakadakong achievement o award nga imong nadang-an? Pinakadakong achievements siguro pag gold na ako sa Southeast Asia Championship sa Bangkok, Thailand. Mo to yung mas natatak sa kuha. Kaya mo gusto ang last card. It's either ang result ato if Wido ko kadaog ato, mundang naog karate. So nagdaog ban, so mo itong biggest achievement nga pag-gold na ako sa akong category that time. As of now, we are preparing sa sa Asian Karate Championship sa Bali, Indonesia. This coming June. Sa last month, grabe yung training. This month yapon, grabe yung training sa May. Hard training, skills, cardio. And after May, first week sa June, kaya ang tournament is third week ata sa June. So after sa May, then first week sa June, taper na. Di na siya grabe kapoy. Kaya para mo recover po mo ang body. Okay, Kirk, isip usa ka kami sa Miss noon, usa ka kanang lumad Villanueva. Unsa imong mensahe sa pamilyang Uy, especially kang Governor Juliet Uy? Ko thankful to them. Sa una pa katong kay Mayor Ginny Uy, dili pa sa Villanueva, no? Grabe ang support sa mua throughout. Dili sa kuha sa mga karate, gusto sa lain nga sports, di ba? Since karon pud sa province, no? Kang Gov o sada ang program ni Gov karon ngayon. Ako nasuya gani ko karon nga nay mga mga cash prize, no? If makadaog mo. Sabi ko balik. Pati yung mga bag-o nga mga athletes diri. Grabe gid. And thankful sa ila pod always. Sir Kirk, thank you kayo sa imong ihatag nga time, no? Good luck and congratulations. Yes, thank you, Pod. Thank you. Thank you, Miss Cooper. Ug karon natong sayron ang kahimtang sa panahon alang sa tibuok Misamis Oriental. Alang sa adlong Huwebes hangtod Sabado, masanatian ang partly cloudy nga kalangitan o posibleng pag-ulan o thunderstorm sa hapon o gabi. Ang temperatura mokabat gikan sa 24 degrees Celsius hangtod 34 degrees Celsius, samtang ang hangin magagikan sa habatagan nga adunay light to moderate nga kusog. Ang kahimtang sa kadagatan magpabiling slight to moderate. Giawhag ang tanan nga magdala kanunay og payong o mag-amping tungod sa posibleng kalit nga pag-ulan o thunderstorms. Samtang atong sayron kung unsa ang mga proseso nga buhaton sa matag kliyente nga modangop og mga yugtabang sa mga social welfare ug assistance offices sa Kapitolyo. Atong masayran ng dugang detalye niini sa Uy, Kabalo Ba Mo Special Edition. Uy, kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, Mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy, kabalo ba mo? Uy, kabalo ba mo? Daganday kayong paagi nga pwede makuha ang mga tabang nga gikan sa provincial government sa Misamis Oriental. gikan sa medical assistance, edukasyon, panginabuhian hangtod sa legal ug social services na adiri ang Kapitolyo para mutabang ubos sa administrasyon ni Governor Juliet Uy. Apan, unsaon nato kini pag-avail? Unsa may mga proseso o kinsa ang angay dulon? Ayaw kabalaka, kay karong adlaw amo kang ituyok dinhi sa atong provincial capital aron ipakita mismo kung unsaon pagkuha sa mga serbisyo na para gyud sa katawhan. Ang unang buhaton, simple ra kaayo.
Pag-abot nimo sa sulod sa atong probinsya kapitol, diretso sa front desk nga nahimutang sa tunga-tunga sa labi. Hi! Welcome to Misamis Oriental! Dili ka mangayo og service slip. Mao ni ang pinakauna o pinakaimportanteng dokumento nga gamiton aron maibaw-an kung unsang klase nga assistance imong gikinahanglan. Ayaw ka balaka, kay andam mga atong mga buutan nga front desk staff sa pagtabang nimo sa pag-fill out ni ini nga form. Kung man mo makuha o mapuno ang imong service slip, andam na ka sa sunod nimo nga lakang. Ikaduha, kinahanglan mahibalan nimo ang corresponding requirements base sa assistance nga imong gusto i-avail. Depende sa klase sa tabang, sama sa medical, educational, burial o livelihood assistance. Lain-lain po ang mga dokumentong imong ipasa. Pwede nimong pakutanon ang front desk officer o tanahon ang listahan nga nasa information board para sigurado na kompleto imong requirements. Mas kompleto imong papeles, mas paspas ang pagproseso. Mao kini ang mga listahan sa mga dokumento nga gikinahanglan sa matag assistance. Sa medical assistance, duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy. Sa medical abstract o medical certificate, pinakabag-o sulod sa 3 ka bulan nga adunay license number sa doktor. Duha ka kopya, usa ka original ug isa ka photocopy sa hospital bill o statement of account o medical prescription o reseta sa tambal nga gipirmahan sa doktor nga nag-atiman uban sa license number. Duha ka kopya sa valid ID nga photocopy. Duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay captain o punong barangay. Or pwede po DSWD, case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa assisted devices assistance sama sa wheelchair, hearing aid, eyeglasses o guban pa mao kini ang inyong kailangan dalon. Duha ka kopya sa inyong valid ID, duha ka kopya sa isa ka original, isa ka photocopy sa inyong medical abstract, duha ka kopya sa pinakabag-ong whole body picture, ug duha ka kopya isa ka original, isa ka photocopy ug certificate of indigency nga gi-issue sa inyong barangay. Para sa embalming assistance o tabang sa imbalsa mo, duha ka kopya, isa original, isa ka photocopy sa death certificate. Duha ka kopya sa burial contract nga photocopy. Duha ka kopya sa valid ID nga photocopy. Duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay. O case study report o assessment report gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa calamity assistance o tabang sa kalamidad, magdala lang kamo og duha ka kopya sa inyong valid ID. Para sa mga nasunugan, magdala mo og duha ka kopya, isa original, isa photocopy, certificate gikan sa Bureau of Fire Incident. Magdala pud kamo og duha ka certificate of indigency gikan sa inyong barangay, isa ka original, isa ka photocopy. Hulagway or picture atol sa insidente. Og duha ka kopya, isa ka original, isa ka photocopy sa barangay certificate. Og magdala pud kamo og case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or sa DSWD. Para sa financial assistance o transportation assistance, magdala lang og duha ka kopya sa valid ID og letter nga address kang Governor Juliet Uy. Sunod, ang front desk staff na dayon ang maghatag og instruction kung asa na opisina kamo adto. Kung kompleto na imo requirements, ilang i-verify ug dayon ilang kang i-refer sa hustong opisina depende sa klase sa imong assistance. Importante yun nga maminaw og sabton ang mga instruction nga ihatag sa staff sa opisina nga imong gadtuan. Ang matag assistance adunay kaugalingong proseso o ang atong mga staff mutudlo kung unsay sunod buhaton sama sa assessment, verification o follow-up schedule. Pahinumdum lang, basta kwarta sa gobyerno, dili gid diretsong ihatag sa samang adlaw. Ang pondo sa gobyerno moagi sa hustong proseso aron masiguro nga ang tabang mahatag sa hustong tao sa hustong paagi. Ayaw pagdahog ng cash dayon ang imong madawatan. Ang pasensya o pagsabot kabahin sa proseso mao imong kaabang. Sa Misamis Oriental, ang serbisyo sa katawan limpyo, tinud-anay ug para sa tanan.
Daghang salamat sa pagpaminaw mga kamisor. Ang probinsya sa Misamis Oriental andam kanunay sa pagserbisyo sa katauhan. Ubos sa maayong liderato ni Governor Juliet Uy. Magkita-kita na sa sa sunod ng segment. Kailahin na po ang atong topiko nga atong tukion. Kini si Zay. Kini si Kendra o kini ang Uy! Kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, Mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy! Kabalo ba mo? Sa dili pa ta matapos, ania ang pipila ka mga personalidad nga naghatag og mensahe isip pagpasalamat ngadto sa gobernadora nga nagpaila sa walay puas nga pagserbisyo og tiunay nga pag-alagad sa katawhan. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy, nga naghatag tinuuray nga serbisyo o pulido nga proyekto para makabangon ang Misamis Oriental. First time pag ginako nga nakadungog ali naka-apil nga seminar nga lityo. So sa ako dako gid tabang sa ako nga sa pag-diskartes tanom sa dita magastuan, makasibta og unsa pa tabang sa atong panglawas nga iwas sakit. So dako ganya nakatabang sa ako so excited ko ani og mahuman ni ugma pwede na ako kuan sa gamay nga area og sa nag-speak ko ani nga diya dayon ta diay magkasugod og makasibing sa atong income, nadlawaloy income ug makakaon pag ta og usa maka kasuban nato nga mga igsoon o so dili kayo hago nga kuan maglampasa pa kaguan luag o magdaro og luag so nga nira di ang sayon niya idea sa daghan kayong harvest klase o presko pagay mga tanom so ako kong pasalamat sa atong probinsya gobernador si Ma'am Juliet Uy nga siya nag koneksyon niya moabot diri sa amoa sa IPARS Association sa 15th IB di Malupig Batalyon. Salamat dahil ko sa 15th IB nga sila koneksyon og sa silang ma'am nga kuan nga nagkuan diri sa amoa sir nag-lecture karon nga gigamit yun niya ang yang kasing-kasing nga pag-anhin diri para lang makadungog mi sa mga tambis nga pulong para sa parte sa sayon nga panginabuhian. Ngamong gihangyo nga tabang kang Governor Juliet Uy is ang among hospital bill kaya ang akong anak is na-hospital na mangod. Na-hospital siya sir. Ano bitong walang-wala na bitagi ka sir kaya actually ako kanang uwi ko klase nga mama kay kanang itong gamay nga kuan sa akong anak kay namatyan na mo ko. Tulo ka bata sir. Sorry kay sir ha. Kay siya sir kanang digambol ko ani even though nga dagan mo question sa ako dito ko ni dool kay nakuha na mo ko siya sir kanang ko gusto nga mawala ang bata munang ako akong pasalamat nga sa pinagi sa program ni kuan Governor Juliet Uy natabangan mi sa ako ang problema sa hospital bills sa kuan, Polymedic. Sorry kay sir, emotional ko basta yung nani kay natrauma na ko atong nitabo sa kulo ka bata. Munang wala ko nagduduwag ani diri nga kuan nga mangayo ang kasistan. Ayaw mo pagduwa-duwa og ani sa Kapitolyo kay ilabi na kung naay kanang for example mga hangyo mo tabang sa inyong financial assistant or medical assistant wala gyud pagduwa-duwa sila sa pagtabang labi na kay accommodating kayong staff ni gobernador dayon si gobernador Juliet Uy wala siya pagpili sa pagtabang kung kinsa may moduol sa iyang mga diri sa Kapitolyo daghang kaayong salamat. So dako kong pasalamat kang Governor Juliet Uy sa iyang dako nga tabang aning
financial assistance sa hospital bill kay nga akong mother-in-law na admit man dito, so tungod sa iyang tabang ni Gov makagawas ang akong mother-in-law. Salamat kaayo, Gov. To Governor Juliet Uy, salamat kayo, Gov, sa imong warm accommodation and your support to the ECCD program and your prioritization for the children, not just in Misamis Oriental, but to everyone. We will learn also from you about the values inculcation, the character that is really a priority also, not just in the centers but also in our own families. And salamat, Gov, sa imuhang generosity also, Gov. Thank you so much. Karon atong lantawon ang usa sa mga ginapasigarbo nga delikasi sa mantikaw, ang ilang espesyal nga bibingka. Atong sayron ang storya luyo ni ini o kung giunsa kini paghimo hinungdan nga ginabalik-balikan kini sa katawhan. Atong lantawon kini sa atong programang Misuroy. Uy, Misa Misnons, nangita ba mo og pwedeng maadtuan nga mga maanindot nga lugar for stress reliever samtang ga-enjoy usab sa lamiang mga pagkaon? Aniya kita karon sa gibantog nga bibingka espesyal diri sa lungsod sa Lugait ug Mantikaw. Unsay naaani, giunsa kini pagluto, unsa ba gyud ang naka-espesyal niini? Tara, ubani ako ninyo og atong sutaon sa Misuroy episode. Particular sa lungsod sa Mantikaw nga nahimutang sa segundo distrito ng probinsya sa Misor, ubay-ubay ang mapalitan sa bibingka. Ang bibingka mao'y sikat nga produkto dinhi sa lungsod sa Mantikaw. Ako di si Maiko Kapampangan, 25 years old, taga Iligan City, Santa Palomina. Unsay proseso sa paghimo gid bibingka? Ang pinakauna gyud kay kiluhon man ang bugas, dahil sugar, kilupon sugar. Then kisla na mo, butang aglubi, butang agis, ipagaling. Kung magpagaling, patubo ka dyan. Ayaw di may magpande na, magpa-heaters pugon. Ayaw di may magproseso luto na dayon. Ang bingkahan din sa lungsod sa Mantikaw, abli 24/7 kung asa maka-avail ang tanang turista. Nagabiyahe pasulod og pagawas sa Misor, bisan mga estudyante og tanang gusto mitilaw ni ini. Daghan ba ka ng mga turista gani diri? Oh, daghan kayo. Daghan kayo bibo gisa nang gani kay nagaluto po kahapon karon kay nahurot na sad dali kay mahurot ba kay paano sikat mo di kay bingkahan rin. Ang isa gyud ka bingka gyud na gyud kay natag 5 na poy tag 10. Samtang ang bibingka dili lang mapalit sa Mantikaw apan ana usab sa siglit nga lungsod nga mao ang Lugait. Pila ka bingka mga produce sa isa ka adlaw? Mga 12 kilos mo haon og mga 16. Ang isa sa icons mo gud namo gud say pulo kadagko din apoy 36 ka gagagmay sa isa kay 49 ka cons. Importanteng masuportahan ang lokal na mga produkto dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental, isip tabang sa mga gagmayng negosyante o mga trabahante sa ilang kuhaanan o panginabuhian, bisan kita mga consumer, dako usab kining benepisyo aron mapalambo ang atong kinatibuk-ang ekonomiya. Ayaw na paglangay, suroy na mo dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Kung asa dili gyud kamahayan, apan sigurado makatagbaw kanimo og imo nang kanunayang pangitaon. Good food, good mood, once experienced, always wanna go for more. Uniquely Misor, where every journey is truly unforgettable. Alang sa full package experience, atangi ang laing pang episodes sa atong Misuroy na programa. Sa tinguha nga mapalambo pa ang probinsya, gila ni Governor Juliet Uy ang panagiusa isip yawi padulong sa kalapusan. Dagang salamat Misa Misnons ug atangin ninyo ang mga sunod nga episodes dinhi sa atong programa nga dala ang mga mahinungdanong impormasyon nga angay ninyong masayran. Sa ngalan sa tibok Miss or PIO, subli ako si James Salimbao ug kini ang Miss or News.